Sudah kayak nge-stream, gak bisa. Udah hajar, udah bang, udah. Apa lang na tayo natin? Jen. Lakan di situ. Tapan mo tulo. Tapan mo tulo ba? Ayo kalau clearing daw. Mo ni siya kan tag-iya aning unggoy nga nakabuhi. Mo ni nga tao. Nato sa ubos ba? Hey, where are you going? Tadi sa ubos ay. Dito sa ubos ay. Ubos na ubos. Asa man? Asa? Magbalik. Ayaw punta nila. Ha? Ayaw punta doon, ubos. Kasabos na. Magwaring gusto nga sa layo. Chucks. May gwapa kayo ni Chucks. Inaalaga ni Brinan na nakabuhi. Gikan pa na siya sa Ducks and Gums. Dako na kayo, gamay pa na siya unang unggoy. Karon dako na. Kana oh. Kailan mo ana do ha? Tara tayo, guys. Ubos na. Brian, asa stop ano, pause ano Brian? Pause ano. Ano yun? Oh. Yan.
pag-asa mo. Unsa man ay mo alaga? Oy, gipakaon na ni mo na, mag-wild ya na.